ang konsensya lang ko sa santo na tao sa mga wala. So, kung tinatawag ko matay ko. Isa kasi lang Ikan ito mat. panagamit ng mga santo sa pasayloan sa mga santo. Kung mataginawa mga kasagaran ng awalan mo sa tanang mga hayagan mo ang sa labutan at pagdasibo mo ang aming kabubulo na aron sa tuloy kapasikat yung Panginoon na mo sa mga kaalisin ng santos na pagpasakit at pagmamatay uban sa mga kasagaran ng mga santos na inahan ang mga Birhen Maria ulunggol kami sa Diyos na mga paawin ng mga umaklaro sa katapatan maluluyo na yung mga Jesus sa banawa sa iyo Magmaya ka Maria na napuno ka sa grasyang Ginoo na nakalimutan kas mga babae nga tanan lahan ang bunga sa tiyan mga sulisi Santa Maria na kapsagis ang pagkakala sa Magmaya ka Maria na napuno ka sa grasyang Ginoo na nakalimutan kas mga babae nga tanan lahan ang bunga sa tiyan mga sulisi Santa Maria ng kagot ng pagkakasala sa oras ng sayo ng lahan ang bunga sa tiyan mga siso Santa Maria ng Maya sa mga sana ko sa Diyos sa Espiritu Santo Maingon si Jesus lang karon sa gihapon sa mga katuigang walay katapusan. Jesus ko tumingin at lugaran na sa wato Kaluyan mo na sa langita pasalita bilang natin mo kumaya sa langit. Jesus ko tumos pagpatay sa mga langdong manaw Kaluyan mo na sa langita bilang natin mo kumaya sa langit. Jesus ko tumos sa mapangis na pagpapakanin Kaluyan mo ginawa ka lang ng pasalita bilang natin mo kumaya sa langit. Jesus ko tumos sa pagpurin kanina sa may igat na tunog Kaluyan mo ginawa ka lang ng pasalita bilang natin mo kumaya sa langit. Jesus ko tumos pagpasa mo sa krusadalan sa kapaitan Kaluyan mo ginawa ka lang ng pasalita bilang natin mo kumaya sa Jesus ko langit. tumos sa iyong santos na napuno sa dugong na kilarawan sa banyo ni Veronica Kaluyan mo ginawa ka lang ng pasalita bilang natin mo kumaya Jesus sa ko langit. tumos sa biste na napuno sa dugong sa dakong kapintas nuno sa mga tampalasa Kaluyan mo ginawa ka lang ng pasalita bilang natin mo kumaya sa Jesus ko langit. tumos sa santos na lawa sa agilan Santa Cruz Kaluyan mo ginawa ka lang ng pasalita bilang natin mo kumaya sa langit. Jesus ko tumos sa mga santos na mga tilong mga kanot na gilabasan sa mga itlog na lansa Kaluyan mo ginawa ka lang ng pasalita bilang natin mo kumaya sa langit. O Jesus ko tumos sa kili na bukas pagbumoso sa kabangkaw marigayan sa dugo o tubig Kaluyan mo ginawa ka lang ng pasalita bilang natin mo kumaya sa langit. maluluyo no yamot ni Jesus kanawa sa imong mga mata para maswalita sa mga matay ka sa kanila matay ka kita sa Diyos Amahan namo na kasalangit pagdaygo ng imong ngalan umabot ka namo ang imong Maria matuma ng imong pagbuot dinhi sa yuta na imong salangit Ang kanalang namo kamatag adlaw ihatag ka namo karong adlaw sa imo kami sa among mga salain ulo kapasaylo kami sa nakasala ka namo dili kami kay sa pinamasa sa mga Magimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya ang Ginoo nga naa kanimo bulahan ka sa mga babae nga tanan bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus Santa Maria na sa Diyos ang makasala sa oras ng kamatayon. Amen. Maya sa mahal sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo Mayor sinuplan karon sa gihapon sa mga katuigang walay katapusan. Amen. O Jesus ko tungo
Sa atong daghanan nga singot ug dugo nga singot mo dadto. Kaluy ang ginawang kalangit pagsulita padang aton mo Suwis krus ko tungo sa pagkakalim sa inyong halangdon nga naw. Kaluy ang ginawang kalangit pagsulita padang aton mo sumaya sa O langit. Jesus ko tungo sa mabangis na pagkampak kanino. Kaluy ang ginawang kalangit pagsulita padang aton mo sumaya sa O langit. Jesus ko tungo sa puro kanino sa maigot na tungo. Kaluy ang ginawang kalangit pagsulita padang aton mo sumaya sa langit. O Jesus ko tungo sa pagpasa mo sa kasalangan sa kapaitan. Kaluy ang ginawang kalangit pagsulita padang aton mo sumaya sa O langit. Jesus ko tungo sa mga santos na naong nga napuno sa dugo ng larawan mo sa panahon Veronica. Kaluy ang ginawang kalangit pagsulita padang aton mo sumaya sa langit. O Jesus ko tungo sa Kristo na napuno sa dugo nga sa dakong katintas niyo kanino sa mga kapalasa. Kaluy ang ginawang kalangit pagsulita padang aton mo sumaya sa langit. O Jesus ko tungo sa mga santos na lawas sa ilansang sa krus. Kaluy ang ginawang kalangit pagsulita padang aton mo sumaya sa O langit. Jesus ko tungo sa mga santos na mga tiil o mga kamot nga gilagasan sa mga idlot nga lansa. Kaluy ang ginawang kalangit pagsulita padang aton mo sumaya sa O langit. Jesus ko tungo sa inyong pili na bukas sa pagpuno sa usa ka mga ikaw nagagayan sa dugo o tubig. Kaluy ang ginawang kalangit pagsulita padang aton mo sumaya sa langit. Paluno yung niyamot nga Jesus sa nawa sa imong mga mata ang kalagi mas bayuda sa mga bulan na namatay ka o dalila namatay sakit ka sa krus. Amana mo mga ka sa langit pagkaigo ng imong ngalan inabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingong sa langit. Ang kananunang pagkatagan kawiyatan ka na karong adlaw pasaylo ang kami sa among mga sala. Ingon na pasaylo kami sa sala ka namo dili mo kami tugan sa panulay ninuno alwas ang kami sa kalautan. Amen. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya ng Ginoo manaa kami bulahan ka sa mga babae ng tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Kana ka Maria ina ka sa Dios yang mo kami magpasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa Espiritu Santo. May sinugdan karon ug gapon Hanggang mulay katapusan. O Jesus ko tungo, di atong daghanan nga singot ug dugo na singot mo dito sa werto. Kaluyan mo ginawang kalangit pagsulita padang aton mo sumaya sa O langit. Jesus ko tungo, sa pagkapalit sa imong halangdon nga naw. Kaluyan mo ginawang kalangit pagsulita padang aton mo sumaya sa O langit. Jesus ko tungo, sa magmo. Kaluyan mo ginawang kalangit pagsulita padang aton mo sumaya sa O langit. Jesus ko kanina sa maidlot nga kuno. Kaluyan mo ginawang kalangit pagsulita padang aton mo sumaya O sa Jesus ko langit. tungo, sa pagpasa mo sa krus sa dalan, sa kapaitan. Kaluyan mo ginawang kalangit pagsulita padang aton mo sumaya sa O langit. Jesus ko tungo, sa iyo santo sa naong nga napuno sa dugo kag larawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo ginawang kalangit pagsulita padang aton mo O sumaya sa Jesus langit. ko tungo, sa destiny na puno sa dugo nga sa dako sa pintas, iubo kanina sa mga kapalasa. Kaluyan mo ginawang kalangit pagsulita padang aton mo sumaya sa langit. O Jesus ko tungo, sa iyo santos nga lawas sa gilansang sa krus. Kaluyan mo ginawang kalangit pagsulita padang aton mo sumaya O sa Jesus ko langit. tungo, sa iyo santos nga mga tiil, mga kamot nga gilabasan sa mga itlog nga lansa. Kaluyan mo ginawang kalangit pagsulita padang aton mo sumaya sa O langit. Jesus ko tungo, sa iyo kili, na bukas sa pagpuno sa usa ka bangkaw nga gagayon sa dugo ug tubig. Kaluyan mo ginawang kalangit pagsulita padang aton mo sumaya sa langit. Maluloy yung nuyamot niya Jesus Sa nawa sa imong mga mata ang kalangit sa pagsulita sa bunyag na namatay ka tungod kanila namatay sakit ka sa krus. Pamana mo nga naa ka sa langit pagday ko na imong ngalan umabot ka na mo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Ang panahon sa pagkagalan ihatag ka na mo karong adlaw sa ilo kami sa among mga salay ingon nakapataylo kami sa nakasala ka namo dili mo kami sugyan sa panulay ano sa kami silautan. Kaya ka Maria nga napuno ka sa grasya ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Maria ina sa Santo siya kami mga sala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Sana sa Diyos sa Espiritu Santo. Maringon sa sinugdan karon at gapon sa mga katuigang may katapusan. Amen. O Jesus ko tungo di atong daghanan kasi matungkol sa dito sa warto. Kaluyan mo ginawang kalang pagkalita padang aton mo sumaya sa langit. O Jesus ko tungo sa pagtampalin sa imong halangdon nga na. Kaluyan mo ginawang kalang pagkalita padang aton mo sumaya sa langit. O Jesus ko tungo sa mabangis na paghampak kanimo.
Jesus ko tungo sa pagpurong-purong kanimo sa mga pagkakuno. Kaluyan mo Ginoo kalag polisi kadagatan mo sumaya sa O langit. Jesus ko tungo sa pagpasa mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo Ginoo kalag polisi kadagatan mo sumaya sa langit. O Jesus ko tungo sa imong santos nga naon nga tungo sa dugo nga tilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo Ginoo kalag polisi kadagatan mo sumaya sa O langit. Jesus ko tungo sa destiny na puno sa dugo nga sa dakong kapigtas ibugo kanimo sa mga tampalasa. Kaluyan mo Ginoo kalag polisi kadagatan mo sumaya sa O langit. Jesus ko tungo sa imong santos nga lawas at lansang sa krus. Kaluyan mo Ginoo kalag polisi kadagatan mo sumaya Pidam, sa O pidam. langit. Jesus ko tungo sa imong santos nga mga tiil nga gilabasa sa lansang. Kaluyan mo Ginoo kalag polisi Kita kadagatan mo sumaya sa langit. O Jesus ko tungo sa usa ka bangkaw nga nagayan sa loob. Kaluyan mo Ginoo kalag polisi kadagatan mo sumaya sa langit. Maluluyo no yamot ni Jesus tanawa Sa sa imo mga mata ang kalagi paskulitan sa sinugyaga namatay ka kung kanina namatay ka sa krus. Ama namo ng mga lato magpanamo ang imong dinirian atong ang imong pagbuot din sa yuta maingon salam. Ang kalangin mo sa matag-adlaw yatag ka na karong adlaw pasaylo kami sa among mga sala iyo nakapasaylo kami sa kasalanan namin. Ug dili mo kami tugyan sa panulay hinulungan mo sa among kasalanan. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya ang Ginoo manaa kanimo bulaan ka sa mga babae nga tanan bulaan amo nga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria ina sa Dios ang kami makasala karon sa oras sa pagkayon. Amen. Himaya samahan sa Ama sa Diyos sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katigaw ay katapusan. Amen. O Jesus ko tungo di atong daganan nga sinot ug dugo nga sinot ko sa werto. Kaluyan mo Ginoo ang kalag sa pagpalita mo ng atong sumaya sa langit. O Jesus ko tungo sa pagtampaling sa imong halangdon nga naon. Purong-purong kanimo sa maidlot mo Kaluyan mo Ginoo ang kalag sa pagpalita mo ng atong sumaya sa O langit. Jesus ko tungo sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag sa pagpalita mo ng atong sumaya sa langit. O Jesus ko tungo sa imong santos nga naon nga tungo sa dugo nga larawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo Ginoo ang kalag sa pagpalita mo ng atong sumaya sa langit. O Jesus ko tungo sa destiny na puno sa dugo nga sa dakong kapintas ibugo kanimo sa mga tampalasa. Kaluyan mo Ginoo ang kalag sa pagpalita mo ng atong sumaya sa O langit. Jesus ko tungo sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo Ginoo ang kalag sa pagpalita mo ng atong sumaya sa O langit. Jesus ko tungo sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilabasa sa mga ibot nga lansang. Kaluyan mo Ginoo ang kalag sa pagpalita mo ng atong sumaya sa langit. O Jesus ko tungo sa imong tiil ako kas pagbubok sa usa ka bangkaw nga giwayan sa ribot ug tubig. Kaluyan mo Ginoo ang kalag sa pagpalita mo ng atong sumaya sa langit. Pag Jesus tungo sa pagtubos mo sa kalibutan nagpasakit ka sa krus nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong mapait mo mga kasakit niluson mo ang kalagang paskualitas pagkaturi sa mga kasakitan nga giantos niya kung pagulayon siya sa inumaya nga walay kapatulusan. Kita niya Ginoo. Kaluyan mo siya. Hesus Kristo. Kaluyan mo siya. Ginoo. Kaluyan mo siya. Hesus Kristo. Dungdon mo siya. Hesus Kristo. Patalinghugan mo siya. Diyos nga amahan sa langit. Kaluyan mo Diyos siya. nga anak mananubo sa kalibutan. Kaluyan mo siya. Diyos nga Espiritu Santo. Kaluyan mo siya. Santos uyamot nga Trinidad usara ka Diyos. Kaluyan mo siya. Santa Maria. Igampo mo Santa siya. Inahan sa Diyos. Igampo mo Santa siya. na Virgin sa mga Trinis. Igampo mo Inahan siya. ni Hesus Kristo. Igampo mo Sa siya. grasya nga Diyos mo. Igampo mo Inahan siya. sa Botle uyamot. Igampo mo Inahan siya. nga wala ilabdi. Igampo mo Inahan siya. nga mahigugmaon. Igampo mo Inahan siya. nga katingalahan. Igampo mo Inahan siya. sa maayong pagtambag. Igampo mo siya. Inahan sa mabuhat sa kalibutan. Igampo mo Inahan siya. sa manunubos. Igampo mo siya. Virgin nga buutan uyamot. Igampo mo siya. Virgin nga takos daigod. Igampo mo siya. Virgin nga makagagaho. Igampo mo Virgin siya. nga maluluyon. Igampo mo siya. Virgin nga maligon. Igampo mo Sa siya. laming sa katarungan. Igampo mo siya. Tungkuranan sa kaalam. Igampo mo siya. Tungdan sa among kalipay. Igampo mo siya. Baso nga espritungano. Igampo mo siya. Baso nga halando. Igampo mo siya. Baso nga pagadibutos
Diyos nga masaulog. Igampo siya. Rosa nga mistika. Igampo Turi siya. Lidabel. Igampo Turi siya. Matipusa. Igampo Malay siya. nga bulawan. Igampo siya. Arka sa lihansa. Igampo Punta siya. sa langit. Igampo siya. Ituon sa kabutago. Igampo Kalipay siya. sa mga nanagsubo. Igampo siya. Mananabang sa mga Kristiyano. Igampo siya. Hari sa mga angheles. Igampo Hari siya. sa mga patriarkas. Igampo Hari siya. sa mga propitas. Igampo Hari siya. sa mga apostoles. Igampo Hari siya. sa mga martires. Igampo Hari siya. sa mga confesores. Igampo Hari siya. sa mga berhenes. Igampo Hari siya. sa mga santos nga tanan. Igampo Hari siya. ipanangkon sa walay dili sa langkon nulundo. Igampo siya. Hari sa mga sagrado suyamot nga rosaryo. Igampo. Hari sa kalinaw. Igampo siya. Kordero sa Diyos nga makakuha sa mga sala sa kalibutan. Pasayloan siya. Kordero sa Diyos nga makakuha sa mga sala sa kalibutan. Dunggan siya. Ginoo. Kordero sa Diyos nga makakuha sa mga sala sa kalibutan. Kaloy siya. Pag-on kami sa imong panabang santos nga inahan sa Diyos dili mo biyaan ang among mga panghangyo kanimo sa among mga kinahanglan. Luwason mo kami Ginoo ang kalag ni Pascualita sa mga katalagman o gawin sa gihapon nga hinugugma o nugulahan. Ang mo kami santos nga inahan. Aron mayroon kaming nagpusa. Dangat sa Ginoo. Oremos, nagatugyan kami kanimo Ginoo sa kalag ni Pascualita sa purgatorio aron kung patay na siya sa kalibutan. Tungod sa imong kaluoy nga walay katapusan, pasayloon mo ang mga sala nga iyang nabuhat ug mabuhi unta siya uban kanimo sa walay katapusan. Amen. Pase. Amen. Magimaya karay na inahan ka sa kaluoy kanilang pinatamis ikaw ang Ginoo mo. Magimaya ka nagapanawag kami ng pinangulan ang mga anak ng iba. Nagpapagod kami nagkaabuyo ang kanila kami din kalibutan ng lawaan. Inahan mo ang kalapong hindi mo kalapong kanang mga mata na maluluyo. Kung boss kining kainin pakita mo mo ang mga anak sa Jesus na mga nabunas ay manghub ay maluluyo ay matamis na Virgin Maria igampo na kami santos na inahan sa Diyos. Tungod sa mga kaaway din kami sama sa ngayon samahan sa anak ko sa Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo ko miso Kristo miso tawo nga tuon luwat man lubos ko tungod pagkabus ko guma ako kanimo labi sa tanan mo sa nagbaso ni Kristo sa iya sa pagkasala sa bubos kong kasing-kasing nagkasala ko mga mga dili na makasala pag-usap ito tayan ko naman ang mga ipigil na sa pagkakasala ng pagkasala ko sa pagbumas siya. Isugoy halat man kanimo kung kinabuhi nga buhat sa budlaya nga tanan. Ilang o magkasunod Diyos na ay baluon nga katapusan o pasayloon mo ang pusunod sa pagkasakit o pagkamatay mo sa krus. At sagan mo ko sa santos na grasya ay kabalik sa bahay. Patuman sa may buhat dito sa pamatay o amin. Kumatami suyamot ni Jesus ang ilang sanglay anak ng Diyos ikaw man ang mga na maluluyo ng bigyan mo kanalo ang imo nga dako kalulong kay ako ang naging talamay ng magkaluluoy ng mga sasala tungod sa imong santo suyamot ng pagpasakit tanawa ang kalag Pascualita sa mga mata nga mahinuglugo ang tanang mga kalag sa purgatorio ug tungod sa mga kasakit ang paitan sa imong nga Diyos mong inahan nga maluluyo-luyang girampanan sa mga makasasala. Tugutan mo ako sa usa ka matugod nga kasakit sa ako nga masala ug luwason mo ang kalagay Pascualita sa purgatorio niadto mga kasakit tagaan siya sa himaya nga gisaan mo kaniya sa pagulayan. Kung manunubos ko gugma sa kalag nga putuloy tungod sa kasakit o pagpailog mo sa paglansang kanino sa cross, palabasan mo ang kalag ni Pascualita sa lansang sa santos nga kahatod ug kanimo ug agapon mo ako sa dalan. Sa imo nga Dios nung sa mga sugo nagahapa ako sa imong mga tiil o nagasimba ako kanimo matan isuyamot ni Jesus tungod sa mga kasakit nga nagibati sa imong masalubong nga inahan nga amuyo ako kanimo ug luwason mo ang kalag ni Pascualita sa purgatorio sa iyang mga kasakitan ug dadon mo siya sa kahulayan nga walay katapusan. Ug
kamot nga tuo nga mamawi nga kamot sa mga pinili o pinangal iunungan mo sa pagtubusan mga makastala nga naglangsang kanimo niya ng krus magabuyog ka gihapon Diyos ko sa akong tuo sa adlaw sa paghukom tungod sa pagsakit nga giantos mo og sa gibati sa imong masalubong nga inahan buhat nga magkaagulingon sa kamot nga kaluyan mo sa dakong pinuklog ang mga kalag ni Pascualita sa purgatorio kay naluoy ka sa pagpinili kaniya sa grasya na ihatag muna ang bunga sa pagkapinili nga imaya nga walay katapusan. Amen. Matamis yamot nga Isus kung ang imong kamot nga wala bisan Dios nga ingon sa tuo sa nahatudlo sa mga pinilian ug sila magkondenar man nagasimba ako sa imong halangdon nga atarong nga nagakurot sa kahadlok nga ako maoy usa ka pinilian tungod sa kadaghan ug kadako sa akong mga sala nangamuyo ako kanimo nga balhinon mo unta gikan sa wala ngadto sa tuo kay midangob ako gikan sa kaligot sa imong kaluoy ug tungod sa mga kasakit nga gita nga sa hari sa mga angheles nga pag ang iyang mga matuod nga dibutos dili gayud mahimo nga pinilian nagaampo ako kanimo sa dakong pagpaubos nga patuon muna sa langit ang kalag ni Pascualita gikan sa kahago ngadto sa kahulayan sa himaya nga diha magadayeg siya sa imong mga kaluoy sa walay katapusan. Matanis mahigugmaon uyamot kung ang mga hampak mao'y kastigo sa mga ulipon ug labi pa gayud sa mga makasala nga nahimo na sila nga ulipon sa yawa ngano ikaw nga nagtag-iya sa among kabubuton gitan-aw karon nga wala nay dagway tungod sa mga hampak ay pagkawalay ulaw ko ug ngano bayran mo sa imong putli uyamot ang lawas nga ang mga salangan talamayon sa ako lawas nagasaad ako kan Ginoo pagbuhat sa patuod nga pinitensya o pagsakit sa akong mga kalimot tungod niini uban sa mabangis nga mga hampak nga giantos mo didto sa gairan ihalad ko kanimo sa pagtabang sa mga kasakitan nga giantos sa imong mahigugmaon nga inahan niining aging nga labi makaulaw dawaton mo kining kabubuton ko nga mao ang paghigugma kanimo sa gihapon o pagsilbi kanimo. Amen. Ang mga makasala na nagkapurong sa mga bulag o ikaw-bulag kamatahong o labing pinili nga nasarino tronahan sa mga tunok o kanang na mapatid paunta sa ako ulo aron masabot ko tungod kaniya ang paglabi-labi o ang tanang mga kalain-lain nga mga dautan nga hunahuna upod haluna paunta sa akong konsensya ang usa lamang katulog ug dili magpahulay kanako adto nga mag-usab ang usa sa kinabuhi dili na ako buod Diyos ko niini kalibutan o puro nga budak dili sa mga tunog nga milako sa imong santos uyamot nga inahan ko mag-usab nga maluluyon uyamot tugutan mo ang mga kalag ni Pascualita sa purgatorio sa kruna nga dili malaya sa himaya. Amen. Ginoo nganong nagaula ka sa mga mapait nga luha dito sa krus ug ako wala magaula bisan usa na lang katulo nga luha tungod sa ako mga sala ay Diyos ko pagkabutan ug pagkalayo sa pag-ila ko kung unsay kadautan ug kalaway sa pagbulag ko kanimo hayagan mo ako maayo nga Hesus kay ikaw
man ang kahayag sa kalibutan o bando sa mga masayod tungod sa imong mga luha o sa imong maslubon nga inahan umuga ang akong kasing-kasing ug tagaan mo ako sa mga luha sa kontrisyon kung nagatinguha na ako sa dili pagbalik sa akong mga sala uban sa luha nga dugo pahiran mo ang maslubon luha sa mga kalabit paskwalita sa purgatorio paambiton mo siya sa kalipay sa imong Diyos nun nga naong dito sa kingharian nga langit nun. Kung tungod sa kauhaw mo Ginoo sa salbasyon sa mga kalag maangkon paunta nako ang akong salbasyon ay manunubos ko unta ang pag-angkon ko sa mga bertudes ingon sa akong mga bisyon o mga sala aron ingon nga ania lamang kanako ang mga bisyon o mga sala giangkon mo lamang ang kapaitan o dili kabuot sa kalipay tungod sa labihan nga pagdapas sa akong babag o walay paghawid sa akong dila ibutang mo maayo nga Hesus ibutang mo ang paghilom nga mahambong sa imong masulubong nga inahan nga wala gayud buka ang iyang mga ngabil naganto siya sa usa ka walay katapusan nga kasakit pagngana ang kauhaw nga dako sa kalag ni paskwalita sa purgatorio kauhaw sa pagkita kanimo paghari uban kanimo ug pagdayeg kanimo sa walay katapusan. Amen. Matamis uyamot nga Hesus unsa ang mga kabudlay nga arang kong ikamahay kung palandungon ko nga ikaw nagaantos diha sa krus ug biyaan ug kapasibadan ka sa Dios nga Amahan nga nagaantos ingon ug dili ikaw anak niya ug ang pagtan-aw nga hinuklogon sa imong maslubon uyamot nga inahan nagapadugang sa imong mga kasakit ug panag-ingnan nga wa makaulaw sa akong walay pasensya sa mga kahago ipadala kanako Ginoo ang mga kakapoy nga mahigyo magkapahimuot kanimo apan uban sa pag-antos o pagpailog nan maoy dalan sa matuod sa langit tungod sa dakong pagbiya nga gibati sa birhen nga ulay sa paghingutas mo sa atubangan sa iyang mga mata paubanan mo ako batok sa tanang mga kanulay ning kinabuhi at pag-ubanan mo ako sa tagna sa kamatayon ug tungod na niadtong maong pagbiya paubanan mo ang mga kalag ni paskwalita sa purgatorio nga sa imong pag-uban o pagtabang sa Birhen Maria milaog siya pagpakita kanimo sa imong Diyos nun nga naong dito si Maya. Ubang ko nga mabangis ng giulihan mo ang kilig sa mamawi nga patay na o pagkamata mo mahigugmaon mo kanako giablihan mo ako sa kwenta sa sudlanan nga masayon nga matamis uyamot nga kasing-kasing ni Hesus o kasing-kasing ni Hesus o kasing-kasing ni Maria nga gisimanan ni adtong makahadlok nga bangkaw ita ang akong kasing-kasing ipon sa inyong kasing-kasing nga aron mahimo unta na usa ka kasing-kasing nga maligdo usa ka kasing-kasing nga maragsanon usa ka kasing-kasing nga matunaw unta sa gugma sa Dios ug sa isig katawo ug pinuklugon kaayo sa mga kalag ni paskwalita sa purgatorio ug sa uban pang pinahanlan nga sa mga buhat magpahayag ako sa paghinuklog sa pagtan-aw kaniya nasakit ako
sa tibuok kong kasing-kasing matangis nga Hesus, nahigugma ako kanimo nga lipayon mo na ang kalami Pascualita sa purgatorio nga nagapangupaw na siya ug dako sa pag-adto sa langit tipayon mo na siya amahan sa kaluoy sa Dios ug sa tanan nga kalipay tungod sa puti uyamot nga kasing-kasing ni Maria nga mao ikaw gihapon ang kalipay sa ako kasing-kasing nasakit pa sa pagtamay kanimo samtang nabuhi ako kay ikaw man ug ikaw gihapon nga Kristo sa akong kasing-kasing mahanamo na kasalangit pagdaygo na imong ngalan umabot ka namo ang imong gingharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta nga imong salangit Kalangit mo sa ganlaw yung ikatanam ko ng tao. Sa iyo ang kasama mga salayo na kasalanan Ito mo sa kanam. Bigyan mo ng lahat. Magmaya ka Maria nga napuno ka sa grasya ang Ginoo manaa kanimo bulahan ka sa mga babae nga tanan bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. sa Maria na sa Diyos niya ang mga kasalanan karang oras ng kamatayon. Himaya samahan sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo. May sinugdan ka sa kanya sa wala katapusan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit pagdaygo nang imong ngalan umabot ka namo ang imong gingharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta nga ingon sa langit. Ang kalalunamo sa kaganaw ihatag ka namo karadaw sa salwa kami sa among mga salahin na nakapasaylo kami sa sala ka namo dili mo kami tunggal sa panulay ng mga sa kaganaw. Magmaya ka Maria nga napuno ka sa grasya ang Ginoo manaa kanimo bulahan ka sa mga babae nga tanan bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Sa Maria na sa Diyos niya ang mga sala karong oras ng kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo. May sa pagdal ka ng iyamot sa mga wala katapusan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit pagdaygo na imong ngalan umabot ka namo ang imong gingharian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta nga ingon sa langit. Ang kalalunamo sa kaganaw ihatag ka namo karadaw sa salwa kami sa mga salahin na sa iyo kami Magmaya ka Maria nga napuno ka sa grasya ang Ginoo manaa kanimo bulahan ka sa mga babae nga tanan bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ang Maria na sa Diyos niya ang mga sala karong oras ng kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo. May sinugdan karong gagawin mga kapil na wala katapusan. Amen. Kung dinhi mga mulo tagtagsa-tagsa na kayo ng sa kalapit Pasko. Umayo nga Hesus nga hari sa himaya nga luwason mo ang mga kasakitan sa pagkatuloy ang mga kalag sa mga ninatay. Luwason mo sila Ginoo sa mga kabuol sa mga kasakit nga gibati nila tungod sa gibati mo sa kalbaryo sa imong masulubong nga inahan usas pagtabang kanila ihalad namo kanimo Diyos ko ang amo mga pag-ampok mga penitensya o pangupaw uban sa usa ka matuod nga paghinuso sa among mga sala dawaton mo Ginoo kining among ampo ug tubuti nga San Miguel Arcangel nga gitudlo mo sa maong opisyo maatuna aron pagkuha sa kalag ni Pascualita nga bulahan didto sa kangitan sa kasubok sa mga kasakit nga magdala kaniya ngadto sa kahayag ug kalipay sa himaya nga walay katapusan. Ang mga pagtuaw sa mga kalag sa purgatorio Estradelio ay tao nga magiluyan ug among gilauma. Salamat kayo, kuya ni kami panabangan. Ay miagi na kami ni anang malunga-lungaan tabang kami sa uban o kanamo ulay mo tabang dili kalimtan ang kabalos babasla. Salamat nga kuya ni kami panabangan. Bilibutan ng kami sa kasakit na daghanan sa kalayo nga masiga ug dili gayud mapaghunan.
pagkasa kay gihuyog sa kanunay nga Diyos nung kinaadma. Salamat po yan yung kaming panabangan. Ang mga sala nga diutay among gipasipat-an sa walay pagtagang gayon nga sa inyong nabatasan na himo kami tapos ning among tuwi-an. Salamat po yan yung kaming panabangan. Ay ang mga kabalakian nga dayan-dayan sa lawas o gigamit sa tao sa iyang kasalanan ni sakit ug katulid balos kalipayan. Salamat po yan yung kaming panabangan. Ang labing dakong pagkaantos na inyong pagkabuta nga dili ang kasakitan kundi ang katibay lamang sa pag-atubang sa Diyos nga among gikihidlawan. Salamat po yan yung kaming panabangan. Kalimot na walay ingon ang mga kaubanan ni agom lamang sila sa among kapudlayan sa wala nila ipapalandong sa ilang katigulangan. Salamat po yan yung kaming panabangan. Kaluoy nga buhat na oy among kinahanglan sa pagkapo sa sa imo kaming halaran walay lain tambal Kristiyanos na ining kalisdanan. Salamat po yan yung kaming panabangan. Puluman ni Jesucristo ang langit kadalan masigpit nga walay ingon sa tagsadilakta ng kaluoy kami ninyo kaysa Dios kamo babasla. Salamat po yan yung kaming panabangan. Ang inyo nga kinabuhi inyo amin nga mawala ug ang kalipay sa yuta daw aso maagi lamang kumanon ninyo ang kaluoy aron sa ulahibas na. Salamat po yan yung kaming panabangan. Kay tao nga giluyan ug among wilauma. Salamat po yan yung kaming panabangan. O bibibo si Biskutili, lahat yung mga Primos Diyos, pinilang dito ng saliti sa mga pagkusumos, pinito ang po, ang report yung practice, epikibot at dito, silang Pilipinas Center, Perini Sedenti, Kumibus, Watis Tulis, at pagdun mo sa Benes, Institute to the Considas, Civic Union Diyos, ang Minas Condeto, the Dentro, ang Pumlarong Tao, ang Katulong, Katulong, at ipilang PIS of the Unibus, ang Sito, Television, na sikula, sikulorong, nakamigin mo ang mga pinong sa tanang ng plastic at ito, labi na nilang kanan, ipaskalita, nagising sa ito, Amahan mo nga kasalangit sa Bible na yung mga alam mo sa kanamo ay pinarian at umarang yung pag-uot. Dili sa yuta na inang salamat. Talaga mo sa tagado, ihatagan namin mga alaw. Sa ito at kami sa among mga salain na masasaylo kasi kasalaga namin. Dili mo kami itugyan sa kanulay ng mga alaw sa kami sa kautan namin. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya ng anak kanungan ka sa mga babae nga tanan. Ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, ang mga salamat sa palayo namin. Himaya samahan sa anak ko sa Diyos sa Espiritu Santo. Maingon sa pagdar na kagapon mo sa ikaw na katapusan. Amen. Ugin mga dekat tulog ka nga namon tulog kay Maya ka Maria ug tulog Maya sa mahal kay Tingnan sa kalangit paskwalita. Amahan mo na kasalangit pagay ko ng ngalan umabot ka namo ang imong ginharian matuma ng imong pagbuot din kay sa yuta kay imong salamat. Ang kalalang namo sa matagad na ihatagan namo karong adlaw pasaylo kami sa among mga salain nga nakapasaylo kami sa sala kanamo dili mo kami tugan sa panulay hinunuan wa sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya ang Ginoo manaatan nimo bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan ang mga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, ang mga kami makasala karong sa oras ng kamatayon namin. Himaya samahan sa anak ko sa Diyos sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ko sa mga kapilang walay katapusan. Amen. Amahan mo nga naka sa langit pagay ko na imong ngalan o kanamo ang pinari at ang pagbuot binisita may salamat. Ang kalan sa mga tagaloy ihatagan namo karong adlaw pasaylo kami sa among mga salain nga nakapasaylo kami sa kanamo dili kami tugan sa panulay hinunuan wa sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya ang Ginoo manaatan nimo bulahan ka sa mga babae nga tanan bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, ang mga kami makasala karong sa oras ng kamatayon namin. Himaya samahan sa anak ko sa Diyos sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga kapilang walay katapusan. Amen. Amahan mo nga naka sa langit pagay ko na imong ngalan umabot ka namo ang imong ginharian at tumanan ang imong pagbuot dinhi sa yuta may imong salamat. Ang kailangan namo sa matagad na ihatag ka namo karong adlaw pasaylo kami sa among mga salain pasaylo kami sa sala kanamo dili mo kami tugan sa panulay hinunuan wa sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya ang Ginoo manaatan nimo
ulahan ka sa mga babae nga tanan. Ulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, kung kami magkasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga kailangan ng kinabukasan. Amen. Mahinumdum ka, umabot na Birhen Maria, nga wala patunggap sa kalimutan ng isang siyang magamot sa imong kaliganan. Kung nangayo sa imong panabang, kung nangalaban sa imong kaluoy, galibiyaan mo, minahan o Birhen sa mga naginis. Kami ang mga sasala dinasi sa mga paglaot, ng lakot, pangod sa kabugat sa among masala. Pindagog o miatubang kanino, o inaan sa Diyos, di mo kagairan, kining ang mga pag-ampot, ang tulong mo kami. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaakan mo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan, nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, kung mga sala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaakan mo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo, nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, kung kami magkasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaakan mo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo, nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, kung kami magkasala karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigang may katapusan. Amen. Dahil kung tayo makaulay ka sa katapusan kanina Diyos na dalilawas, matawag ka niya kinuray ng aling yan. Para biring wala yung kinanhip ko yung natin si Kasi, kung ang kalungin ko niya. Alo ka Diyos. Sige. Ang ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magampo kita langit ng amahan ang kamatayon sa imong buktong anak sulod sa tulo ka adlaw naghimong balaan sa mga lubnganan sa nagatuo kanimo o kini inubanan sa among dakong pagsalig nga siya mabanhaw uban kanimo hatagi og malinang pahulay ang among igsuon nga si Mama Pascualita hangtod nga moabot kadtong adlaw kanus-a nga mao ang kinabuhi sa pagkabanhaw muhatag og kahupayan katumanan alang sa mga naghandom niini ang adlaw nga mahimayaon adlaw sa pagkabanhaw kini among ipangayo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Amen. O manluluwas mga igsuon ko diha ni Kristo tinuod gayud nga ang Dios mao ang kinabuhi ug pagkabanhaw siya ang atong gilauman nga magdala kanato sa kinabuhing dayon tungod kay siya mao mismo ang kinabuhi kini nga kamatuoran gipamatud-an diha sa atong Biblia labi na niining musunod ato kini mabasa sa sumala sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 11 bersikulo 25 hangtod sa 26. Siya miingon, ako ang pagkabanhaw ang kinabuhi, ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mabasa usab nato sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 10 bersikulo 17. Siya miingon, ang amahan nahigugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Mabasa usab nato kini sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 11 bersikulo 28. Siya miingon, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasaan o papahulayon ko kamo. Mabasa usab nato kini sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Siya miingon kapitulo 20 bersikulo 21. Miingon siya, apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab kay ingon nga miabot ang kamatayon pinaagi sa usa ka tawo mabot usab ang pagabanhaw sa usa ka tawo. Mama Pascualita, panagabisig kanimo sa ngalan ni Santo.
Karon atong itukon ang amahan namo sa tanan, amahan namo anak sa mga langit. Pagdaygon ning ngalan, bukod ka namo ang giharian, matuman ang pagbuhat ni siyuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagad daw, ilatagan namo karong adlaw. O pasaylo kami sa masala, ingon man napapasaylo kami sa kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, nuno alwas sa kami sa tanan. Ka Maria na puno sa grasya ng Diyos na kanimo, bulahan ka sa ubay nga tanan, bulahan sa bunga tiyan mo si Jesus. Magmaya ka Maria na puno sa grasya ng Diyos sa kanimo, bulahan ka sa ubay nga tanan, bulahan sa bunga tiyan mo si Jesus. Maghimaya ka Maria na puno sa grasya ng Diyos na kanimo, bulahan ka sa ubay nga tanan, bulahan sa bunga tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami sa oras ng kamatayan. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Katapos sa pag-ampo, mag-ampo kita. Among makagahom o walay kinutubang Diyos, nasayod kami, nga kung wala ikaw, wala kami mahimo. Ang tanan nagagikan kanimo o padulong kanimo. Padayon na sa imong gingharian kining among igsuon nga si Mama Pascualita, nga mipanaw na niining kalibutan na, panalangini, usab kaming tanan, nga nagalaom, nga mahiusa kanimo nganha sa kinabuhing dayon. Kini among ipangayo, pinagi ni Jesucristo, imong anak, uban sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kaniya og Ginoo katanan og ang imong kahayag mura na kunta kaniya hangtod sa kangturan. Sa ngalan sa Mahan sa Anak sa Santo kami. May hapon sana. Salamat kayo. Ama. Andre. Alam mo na siguro nila. Aga sih kau dia. Single. Tag-live. Dito ko nagtungha, di makyata. Kaya tayo.